Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Tipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, karong adlaw maoy atong unang adlaw sa nobinaryo alang sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. So, Senyor ninyong tanan. Senyor. Unya, ang atong buhaton, maghimuta unya og atong opening salvo, pagpasidungog niini sa atong mubo or simple nga motorcade, pagpasundayag sa Santo Niño sa tibuok natong teritoryo dinhi sa atong parokya. Atong ihalad ngadto sa Ginoo ang atong mga pagampo, labi na gyud ang pagkasulbad na nining pandemic nga atong giantos karon. Atos ang ipadayon sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo ang pagampo alang sa atong mga benefactors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto aron magmalampuson. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa hinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios nangamuyo kami nga ang pagkatao sa manunubos sa kalibutan nga among hisayran gumikan sa pagtultol sa bituon, kanunay unta nga madayag ug magtubo sulod sa among kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus, mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Hesukristo, og nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya, ug dili sa tubig lamang, kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuoran man. Adunay tulo ka saksi, ang Espiritu, ang tubig, ug ang dugo, ug nagkauyon kining tulo. Kung tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios, ug kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Busa kadtong nagtuo sa anak sa Dios, nagmatuod niini diha sa iyang kasing-kasing, apan ang wala motuo sa Dios, nag-isip nga bakakon ang Dios, kay wala man niya tuuhi ang gisaksi sa Dios, mahitungod sa iyang anak. Ang gisaksi mao ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa sa iyang anak kining kinabuhia.
Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Ang wala modawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamo niini aron kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios. Masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Himaya ang Ginoo, O Jerusalem. Himaya ang imong Dios, O Sion. Kay giligon niya ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gibendisyonan ang imong mga anak diha kanimo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Iya kang gihatagan og kalinaw sulod sa imong kautlanan. Gibusog kaniya sa labing maayong trigo. Misugo siya sa kayutaan, makusog nga midagan ang iyang pulong. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Gisangyaw niyang iyang pulong kang Hakob, ang iyang mga lagda ug ang iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimog sama niini alang sa bisang unsang nasud. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka higayon ni ana didto si Jesus sa usa ka lungsod diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagkakita kang Jesus, mihapa siya sa iyang atubangan ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, kun buot ka, makaayo ka kanako. Unya, gihikap siya ni Jesus ug giingnan, buot ako, mamaayo ka. Diha-diha naayo ang sanlahon ug gisugo siya ni Jesus, ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, kundili lakaw dayon ngadto sa pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga maayo kana.
Apan mikaylap hinuon pag-ayo ang balita mahitungod ni Hesus ug daghang mga tao nangadto sa pagpamati kaniya ug aron maayo ang ilang mga balatian. Apan miadto si Hesus sa mga dapit nga awaaw ug didto nagampo siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan nato miduol sa Ginoo dili tungod kay midawat, dili tungod kay mituo ta nga siya anak sa Dios. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang mituo ug midawat ni Hesus nga anak sa Dios may kinabuhing way katapusan. Ang kasagaran nato mudawat ra gyud ta or muduol ta ni Hesus labi na gyud ni Santo Niño tungod kay gusto ta nga maayo sa atong sakit, gusto ta nga matuman ang ato mga damgos kinabuhi, gusto tang magmalampuson ang atong gibuhat. Pasabot, ang pagtan-aw nato ni Hesus or ni Santo Niño, mura ra gyud siya pangayuanan sa atong gusto. Mao ra gyud na ato, kutob ra gyud ta diha, mangayo ra gyud ta kung sa atong gusto. Kamo unsa man inyong gisimba dinhi? Tungod kay niila mo nga si Kristo nga kining atong gisaulog dinhi, anak sa Dios. Unsa man inyong nailhan ron niya? Tighatag sa inyong gusto o anak sa Dios? Tighatag sa gusto, no? Mauna siya mga yawanon kay ta. Muna inigsugod na ni Kristo hatag sa iyang gusto, isip anak sa Dios, isip manluluwas, adin ata maminaw. Muna nahitabo diri sa sanlahon, Sir, kun buot ka, maayo ko nimo. Ingo si Jesus, buot ko, hikap siya, ayo dayon. Pagkaayo, ingo ni Jesus, ayaw panabi ha. Ayaw panabi, ngadton ospari. Ana, oy, nanabi og maayo, nitago na ko si Jesus dito hinos kamingawan. Kaya di naman siya makaampo kay mga tao, hala pong sisok na ngadton niya. Nanabi man tong iyang giingnan nga ayaw panabi. Mao na. Ingnon karon ni Ginoo tagae in taon kog kaayuhan sa kong sakit. Sige ayohon ti ka ha, pero ayaw na gyud pamalikas. Oy, siging pangasaba sa mga anak. Mas maayo pa noon tong masakiton pa. Kay magsige lang ingon, day, lugawi ko, pagkaayo na, ikang buanga ka, huwag mo ka malabad dito, ikaw ka malabad dito. May pagwa ka maayo. Nya sogo din as Ginoo di ay nga magsigag pangasaba. Dili, unya nga no, magsige magpangasaba. Tungod kay may mangkaglawas. Pero masakiton ka, ay, di ka gana, salamat. Oy, wajud oy, di ka mga saba. Ang kuyaw pag yun, masakiton pag yun ka, mga saba pag yun na, tiwas na yun ka na. Naraba sa'yo masakiton, no? Ngayawanon kay batasan. Sige, pangasaba. Mupay hapit na siya matiwas. In short, kung muila di ay tas Ginoo, nganong ingon man si Kristo, maluwas ang niilas Ginoo nga anak sa Dios. Anak gud siya sa Dios. Manluluwas gud siya. Siya gud ang gisaad nga Mesiyas. Di sato pa ang tanan nga iyang isulti nato atong sundon. Ang ato diang dakong tinguha kun miila gid ta og midawat niya ang pagtuman sa iyang sugo, dili ang pagtuman sa atong gusto. Kay kinsa ra gud ta luwasonon. Kita ang mga alaot nga mga anak sa Dios, mga sinagop nga anak nga luwasonon. Yang sao man ta pagluwas? Ang pagpaminaw o ang pagsunod sa pulong sa Ginoo nga gisulti sa manluluwas nga mao si Jesus. Mao na nga dinhi sa atong tubag sa Salmo niingon ta dinhi, dayga ang Ginoo Jerusalem. Magsige ra gitag daig sa Ginoo. Nya kung midaig ka na niya, sundon mo na nimo siya. Para ninyo makadaig mong artista, nya iyang buhok blonde, magpa-blonde dayon mo. Sundon mo na nimo.
Kung ang imong gidaig artista, magsigig pakita siyang pusod. Ang imong sang ipakita imong pusod, maglakaw-lakaw ka kay sundon man na nimo kay nidaig man kaniya. Ang imong gitanaw nga celebrity, gasigig sulo ba ng gision kay mga karsones. Ana, ang porti pag yung faded pag yun kaayo, gision pag yun, pero sikat kay siya. Magsige sa kag sulo og gision. Sasakto? O niya kayang imong idol nagpuyo-puyo man. Puyo-puyo sad ka. Ana. Niya kayang imong idol kusog man kayo mo simba. Unsa may imong buhaton? Simbasad. Nya kayang imong idol, kuan man kayo, putli man kayo, wa may mansa sa sala. Idol man nato si Jesus, idol man nato ang mahal nga birhen nga iyang inahan. Idol na ninyo dili. Nya sige mo maintain anang kaputli kanang pagkaway sala. Wa na, di mo na madapat dergo, di mo man awa na. Daghan na kag reklamo. Di gina lagi nimo idol. Ang imong idol di ay ang tinuod gini mong idol ang kalibutan. Nya unsay gihatag sa kalibutan, unsay gi-practice kalibutan, ganahan kay kang mubuhat ana. Ga-practice ang kalibutan aning gitawag og kahakog. Amo nang hakog sa kay kastanan. Kadaw aning kwarta, aning mga butang og kabtangan, haladaw sa kay kag kwarta og kabtangan. Ga-practice ang kalibutan na hadlok gyud masakit. Hadlok mamatay, hadlok sa kay kang masakit og mamatay kay gusto gid mong din-alang yung ka mamatay. Sige, ayaw na mong kamatay. Sige, ayaw mong kamatay. Hangtod yun na di na mo kalakaw kay 150 na imong edad. Kuyos na ikagnaong. Nga mag-abot tamura na tag mga kalabira kay wa nagisod ato mga dedikay. Nag-anang naman yung kagkakuyos pero di jud ka mamatay. Unsa okay ka na? Ako may panalansag mamatay oy. Ikaw din na lang sa kumatiguang pader. Sige, din ata matiguang kitang tanan. Din ata mamatay, din ata matiguang. Sige. Di magsigitag sex, sigitag sex, sige sag panganak, sige panganak. Purti na natong daghana. Anto di na ta kaliho kay purti na natong daghana. Di sad pader, pamatyo na lang sana nato ang mga mag-abortion lang ta, mag-abortion lang, ana, ilimit lang nato ang anak. Sige, mag-abortion lang ta. Unya, kay naa may gusto nga mga anak, nya imo mang gi-abort, hala nasuko, nagpinatyanay na ta. Ana, magkagubot na ta. Nganong imong na ipa-abort, nga ako ning ipakataos. Di lagi ko, di ko gusto kang mudaghan ta. Sa patyo tanong kang ni malakap, awa na, pinatyanay na ta. No, lain-lain ta gusto, magkagubot yun ta. Mas maayo na lang ng mga matay. Nga naman, kay kung na ay tigubot karon, mamatay man na ugma. Awa na, malinaw, ana, no? Unya, og ikaw sad gisigihan sa kag daog-daog, ay kabalaka, mamatay raman sa kaugma. Awa na, kisa pa may mudaog-daog nimo, no? Kisa may unang gustong mamatay. Nabitay gasigi, 90 takes na ako atong sang adlaw, ingon din siya, Father, ganahan jud ko maminaw na imong humili, pero sige mo sa kaghisgot anang patay, Father. Sige mo kag patay. Ningon ra ako ra gitubag og hihihi. Wa na ko nitubag niya ay nako gusto sa siyang di mamatay. Doon na lang kay mo schedule noon. Part man ang kamatayon, God. Nga naman, part sa kaluwasan ang kamatayon. Maubitaw ni ingon diri sa atong unang pagbasa, dunay tulo ka saksi ang Ginoo. Unsa man? Ang espiritu, ang tubig, ug ang dugo. Mauni ang nakaluwas nato, ang tubig sa bunyag, ang espiritu nga naglimpyo nato, ug ang dugo, ang kamatayon ni Kristo. Sa to pa ang kamatayon, kabahin sa kaluwasan. Kabahin sa kaluwasan. Yang anong ato man ang isalikway, nga kabahin man na, gihangop man na ni Kristo, nga siya tag-iyas kinabuhi, ning agi man siya diyas kamatayon, kita na noon ang magsigiglikay. Ang taong nahadlok sa kamatayon, maimpirno yun. Nga naman, magsigi na siya buhat og sala. Kay 99% sa atong mga sala, nagsukad sa kahadlok sa kamatayon. Ano na? Nga, magsikag hadlok sa kamatayon, sige kag kasa.
Nganong masuko man ka kung ilogon sa imong silingan ang imong yuta? Ha? Og nituo pa ka nga mamatay ra gyud ka, adto ra gyud ka pauli sa bahak, nganong mangigi man kaanang na ang yuta sa imong tugkaran? Nabiyaan ra man na nimo. Unya ang imong pagkasuko diha makapaimpierno man na nimo. Ingka unya kadto siya pader. Og nidawat po to siya nga mamatay siya, nganong mangilog pa man kaanang yuta? Nga ato ra magyapon ka pauli atong bahak or ato tong arang-arang ka pagkabutang ana ng St. Anthony or ato bakas Manila Memorial. Nya nganong mangilog pa man ka, nga biyaan ra man animo, unsaon man animong pagsigig padako ang imong yuta. Di ba? Pero kay wa man kamo ilang nga mamatay ka, imo mang gibakakan ang imong kaugalingon nga kuno dili ka mamatay, nya nga kining imong yuta, kining imong mga properties para kuno nis imong kaugmaon. Wa bay siguro maugmaan pa ka. Maon ang nagpakasa nakakaron, sige na kang lalis, sige ng away, siging dinumtanay tungod ana mga butang nga ato ra gyung biyaan ikamatay nato. Ngunay nakadako natong sayop kay wa nata maminaw sa atong manluluwas. Igo ratang mangayo pero di ta mutuman sa iyang sugo. Karon kamo din hinanimba apil nako nya nagdebosyon ni Santo Niño, hinaot unta na kaning atong gisigig ingon nga kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba ato gid unta nang puy-an. Kanamo maluoy kaunta sa ato pa miilagid ta nga makaluluoy ra gid ta. Kun wa si Santo Niño makaluluoy ra gid ta. Wa gid tay ato. Mao ra gina siya. Kani bitaw dinhi niadto ko gahapon nagbayad ko didto sa atong mga bayronon didto sa atong ekonomos, ingon din sila nakabipilam na imong bayronon dia kay bayran ko na tanan. Isa ngilngiga ni taga San Vicente bayad man gid tanan. Ako isulti na dia tanan sa ngilngiga gyud ako. Ana gina basta parokya nga gikaluy-as Ginoo. Pero guwapa na makaluluoy jud ko kada ingos ekonomos bayronon pa dughan mo sa bayronon dughan mo sa bayronon ana jud ko pero kay gikaluy-an tas Ginoo din bungat ya bayaran na tanan gara kay ba ug na kay Ginoo wa kay kulba oy wa jud kay ratol wa jud kulba wa tanan ngano man Ginoo na akong backup hadlok wa na kana bitang project nato dinhi tinang kanang ato sugod atong last week sa November ingon ko na nasa tay 3 million nga project nya ato dayon gislat-slat tag 3,000 1,000 ka slots nya naratol dita ng 3 million nga project. Ang uban 1 million pa lang daan lolo kadako kita 3 million ato lang isingisihan nya nahalin atong slots na 1,000 nahalin Sobra. Oy na, pila na inahalin? 1,067 na ka-slots. Yun na nga na. Pakpak. Ni sobra. Nya gasigi pa yung ingon akong uban, Fadir, i-reserve ko diya, Fadir, maka-appeal pa ko. Mo na ato na lang gi-extend, mudawat ta og mga mamalit, hangtod karong Domingo, Ikalones, closed door na. Sige, pamalit mo, appeal pa mo sa Faith and Power slots. Hangtod karong Domingo. Karong Domingo ba? Unsam nang Domingo? January 10. Bunyag mo na ni Jesus. Ang pagbunyag ni Jesus. So, ihumagbunyag ni Jesus, close na taning atong Faith and Power slots. Nya mamalandong na sa taon sa sunod na tong ibaligya. Ay ganahan kay sila mamalit. Mura ta dining merkado siyati. Nya i-close usa para atong sanitize, no? Ato sang unsay tawag ana kanang Disinfect. lagi sanitization lagi. Sanitize ata. Igsunod ana. Maligya na sa ta. Mag-atang naman sana sila. Inana, no? Ambot mo amo dinhi nag-atang ba kamo? Kadto sila nag-atang pero kamo ambot lang. Usa sa tingis nag-atang. Nya magampo ta nga ika-deliver na sa ato mga giorderan ang atong pultahan. Ni promise ang nag-contract niini og mga 2 to 3 weeks from now hasta ang stained glass diha kining atong main altar mga
within 2 weeks kuno ma-deliver na ni ang bag-o nga katong marble na niya ang atong kaning rotating camera. They are now in the final stage. Ang pag-finalize na lang sa result kung makakuha ba sa atong desired result. So siguro within this 2 weeks or next week mo function na ni ang atong transformer. Niingon man to nga Veco nga naa kuno sa implementation, nakabayad na ta, ready na ta na nato sa atong side. Ang ila na lang side mo atong gipaabot. Kinsay mga suod yas Veco, ala na to sila o gusto mong malangit i-deliver na tong transformer. Unya ang kuan, ang atong sakyanan basig within this week sad or next week katong atong gi-order nga utility truck ma-deliver na pod to. So all these things kani mga ungkuan, ang kanila lang tingnan tong yuta din no, murag sige pag-process ang pag-transfer sa iyang title nga ma-transfer ngadto sa Roman Catholic Archbishop of Cebu. Pero nakabayad na pod ta, nakapirma na pod si Archbishop sa necessary documents. So pasabot kining 3 million na project is now ongoing. So hinaot nga makumpleto na ni nya inigabot sa atong puhon nga atong kapistahan dinhi sa Abril. Hinaot unta nga ma-in place ning tanan aron makahimo na ta sa atong rededication sa atong simbahan. Pasalamat sa Ginoo tungod siyang dakong kaluoy, dakong gugma ug dakong grasya nga iyang gihatag nato dinhi sa atong parokya. Manindog ta. Atong himuon ron ang pagpangadsi sa unang adlaw sa nobinaryo. O Jesus nga matamis uyamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakataw ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibasla nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylua ang akong mga kasaypanan o kaayo nga way sama. Hayagi og liguna ang akong mga galamhan aron sa pag-alagad kanimo ug sa paglikay sa mga kahigayunan sa pagpakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saad aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. O Jesus, Señor Santo Niño, nga mahigugmaon uyamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan ug nagsimba kanimo. Matuod nga Dios, sa dakong pagpaubos, nagdaig ug nagampo ako kanimo nga hatagan ako sa imong grasya ug nagipangayo ko niining nobina. Kung mahiangay sa imong kabubuton ug makaayo sa akong kalag sa pagdangat sa himaya sa langit. Pagampo sa unang adlaw. O Jesus, nga mapuanguron uyamot, nga ang katahom mo nakadala sa mga kasing-kasing sa mga tao, nga nagtan-aw kanimo, nagasimba ako kanimo uban sa halangdon nga katilingban sa mga angheles, nga sa dakong gugma na nagtan-aw sa imong kamahalan, ug nangayo ako kanimo nga ipakita mo kanako ang imong katahom ug himaya aron mabihag mo ang among kasing-kasing sa paghigugma kanimo hangtod sa kamatayon ug hiaguman namo unya ang imong kahimayaan sa langit. Amen. Atong karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa pangalian ni Señor Santo Niño ang inyong tubag. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibok simbahan, nga ang balang espiritu maglamdag sa katawhan niini o nga mahimong angayan sa pagdawat sa mensahe sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kabos ug timawa, nga makasinati sila sa tiunay nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutom sa katilingban
nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya silang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga mupahulay na sila sa dayon ug magmalipayon na sila uban sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Jesus nga matamis uyamot Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma o sa tanang grasya, itugot mo ang panagdait o panaghiuyon sa tanang katawhan, linamdagan mo Ginoo sa imong kahayag o grasya, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo. Pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Atubalani sa gugma, sadang tao palangga. Atubalani sa gugma, sadang tao palangga. Batubalani sa gugma, sadang tao palangga. Kanamo maluy kaunta, nga kanimo nang ilabang. Kanamo maluy kaunta, nga kanimo nang ilabang. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa bagay paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Naghangyo kami, Ginoo, pagpuangod sa pagdawat sa mga halad sa imong katawhan, aron ang ilang gihuptan uban sa mahigugmaong pagtuo mahubad sa ilang kinabuhi, pinaagi ni ining langitnong mga sakramento. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao mihatag og way kamatayon nga dungog alang
sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing way katapusan. Ug busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining adto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining adto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namo karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo hang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo
nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo Imuman ang gingharian, agahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mapaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. dinhi sa siyudad sa Subo, ang mataho mo larawan sa unang mga misyonero sa usang halay ipalgan kanila ikaw nagpakita ikanda sa imong gugma kanamo maluy kaunta nga kanimo nang ilaban kanamo maluy kaunta nga kanimo nang ilaban. Magampo kita. O Dios, imo kaming gipaambit sa imong sakramento, buhia kanunay ang imong gugma dinhi sa among mga kasing-kasing, aron mahimo kaming takos kanimo.
Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kun motuo og mudawat kita sa ni Kristo isip anak sa Dios, dili lang ta mo pahimos sa iyang mga grasya. So atong pasalamatan pag-usab ang namalit sa atong faith and power slots na karon niabot nag 1,067 ka slots. Pakpakan na to sila. So hangtod nis Domingo ang atong pagpanawat og slots nya wala na tay dawaton inig ka Lunes. Pero kadtong ni pledge na may mga ni pledge nato ato na lang sa tong i-appeal sa counting. Kanusa sila makahatag. So karong hapon kuwalang tamugikan dinhi. Magsugod ta sa atong kuan alas 4 lang, alas 4. Pero ang atong mga in charge sa Rosario magsugod og Rosario dinhi alas 5. Ang tig Rosario nya alas 6 ang atong misa sa Nobina, Santo Niño. So igo-igo nga maabot ta dinhi sa atong motorcade, pahuway gamay, sugod des Nobina. Akong hangyoon ang tanang mandated organizations and movements and covenanted communities na appeal dinhi sa atong parokya magdungan tagpanimba kada alas 6 sa hapon. Sugod karong hapon maningkamot ang tanan nganuman iampo nato sa hugot og mapaubsanong pagampo ni Santo Niño niini karong iyang nobinaryo, kapistahan nga wa na madayo wa nay nahitabo nga mga daghan pang mga activities sa una tungod nis pandemic. Nga atong sakripisyohan kining atong pagtuyok ngadto kada adlaw, kining atong pagnobina mas atong sakripisyohan. Ampo ta kay wa gyoy dili ihatag sa Ginoo basta mapaubsanon tang muila og mohangyo niya, no? So debosyon na nato atong di nam ta kadtong Santo Niño anhi ta dinhi maghugop ay na lang mo paghug anang kolekta wa og muhug sad mo mas nindot sad og maayo pero og wasan mo ikahatag kolekta la dire ta ana nya makig hibaw ko nga ang tanang mga parokya tibuok Pilipinas maghimo niini. Muna kita dinhi ato ning buhaton kay ang Santo Niño nga debosyon tibuok Pilipinas na tibuok kalibutan na nga mga Pilipinhon nga tuwa didto. Gani hasta mga laing nationalities ni apil na ni ana tungod lagi ka ilado ni Santo Niño. Muna
magpaubos ta, moingon gyud ta nga wa gyud tay mahimo kun wa siya. Nga kanimo, kanamo maluoy kaunta na kanimo kami nangilaba. Nya ato nang ipakita sa atong pagsimba. Pero maintain gyapon ta sa ato dinhing mga protokol, dili lang sa gyapon ta patuyang sa atong pagtambo nga supak na sa protokol sa atong simbahan ug sa local government units. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kita